Sa contest, madugnas na ni. Batong for life. Inspeksyon. Na, kini gikuan siya sa hormigas mo nang ano. Ang batong na. Namuwak mo dahil ni. Basta-basta. Sili espada. Tadam! Gardini in dayon. Ceiling mother. Gardini mother in the. Di ba? Isa ka maulang dito mananaw na dito tayo magkuha apoy dala ka niyo dyan batong nga nangunot sosyal dapat og inana ka mo ko ana pug kauguan dam. Kana kadugnas na no. Oh. siyempre laya ini ka ko na po Ang tais dagan lami ang butang natin ani. lami agsiling na nagasig pamunga Kana man ni bunga. Pero nakuha na ng gamot ila ng Lisa dam kay dugay na. alid na magod na Pero sige gihapon pamunga oy. di basta ka na nalaos ka to skilid Ang atsal kay nama ko atsal gipaturok mo bil na. Nanurok ba ya bil dia? ame at chal Dia gagmay. Akong gipaturok na gagmay pa. To dagko na maglitong aholin lipatanan lalin dagko ra bitaw at sala. Talon nga tulid. To. makuha ko unsa iniglak